Mayong buntag sa tanan mga igsoon og karong buntaga balik ta sa ato ang Tuesday devotion, and we are so thankful to the Lord nga despite sa nagkadaghan ang mga contact tracing, gihapon ang kalinaw ug ang kasadya sulod sa atong kasing-kasing tungod kay nahibaluta nga kita naaman sa kamot sa Dios. O karong buntaga bot ko dasigon ang matag usa may tungod sa atong kinabuhi nga kinahanglan gyud kita magkapadayon sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang kinabuhi igsuon pagkadaghan sa mga surprises. Usahay makadawat lang ta og text nga kalit, usahay ug dili nimo mabantayan, pwede nga mabalaka ang imong kasing-kasing. Sama anang ma-text ka may tungod sa mga contact tracing. Bisag wala kay gibati, apan kinakadawat ka, dili kasi malikayan nga bation nimo nga mabalaka ka. Pero ang nakaayo tungod kay ang Dios nag-auhag ug nagadasig kanato nga dili ta angay magakabalaka. O kita pod mismo nga nakadawat niini nahibalo ta sa kondisyon sa atong pandawas o nahibalo ta sa distansya o sa mga health protocols nga atong ginahimo nga mao kana usab og nakahatag pod og kumpiyansa kanato nga naata sa maayo nga kahimtang ug naata sa maayo nga kamot. So pasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Karong buntaga magaduol ta sa Ginoo pinagi sa mga pagpasalamat. Ginoo, pasalamat kami tungod sa imong kaayo, tungod sa imong gugma, tungod sa grasya nga amo kanunay nabatunan diha kanimo. Ubani kami ning adlaw sa amuhang nagkadaiya nga mga buluhaton o unsa man ang mga appointments sa imong katawhan o na bisan pa ni atong mga naga-travel. We thank you, Lord, for protection. We thank you for the blessings that each one will arrive their destination safe and sound. Bisan pa gani sa among kinabuhi, Ginoo, we are in a journey towards the place that you prepared for us. And in that journey, Lord, help each one of us to really reach our destination. Not only to be like you, Lord Jesus Christ, but also to an eternal home that you prepared for us. Thank you for this day in Jesus' name. Amen. Ang kinabuhi nato igsuon sama sa akong giingon dinhi sa kalibutan o sa kinabuhi nga daghan kaayo nga mga surprises. Apan atong tan-awon ang 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 13 kay dinhi atong tan-awon dunay tulo ka butang igsuon nga dili dapat mawala sa atong kinabuhi samtang kita nagpuyo nini nga kalibutan. Atong ablihan 1 Corinthians chapter 13 verse 13 og nagaingon, so now faith, hope and love abides, these three, but the greatest of these is love. Although atong nasabtan nga ang 1 Corinthians 13 gitawag kini nga the love chapter, but at the end dunay tulo ka butang nga iyang giskutan nga dili dapat angay nga mawala sa atong kinabuhi. O kining tulo ka butang mo atong isgutan karong buntaga. Og ang una mao ang pagtuo, ikaduha ang paglaom, og ang ikatulo mao ang gugma. O dili gid tingali nato ni human karon sa atong devotional, pero ato ning tiwason sunod Martes. Ang una igsuon kining atong pagtuo. Tungod kay ang Biblia nagiskot sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6 nga kung wala tay pagtuo, imposible ka ita nga makapahimuot sa Dios. Now, kitang tanan buot nato nga ang Dios malipay sa atong kinabuhi. Mahimuot siya o matuboy siya sa atong kinabuhi. O imposible kayo nga mahimo nato na kung kita walay pagtuo. Busa gikinahanglan nga batunan nato ang pagtuo. Pasalamat ta tungod kay kining pagtuo nga atong nabatunan.
ang nag-ugmad di ay niini, ang founder niini, mao si Ginoong Kristo. Dili lang ingon nga ang kalitra na ang pagtuo nga miabot sa atong kasing-kasing o sa kinasuluran nato. Si Kristo day mismo mao'y nagsugod ug mao'y nagmugna nining pagtuo sulod sa ato ang kinabuhi. Now, gisulti kini niya dinhi sa chapter 12 of Hebrews, atong basahon verse 1 and 2. Ingon dito, therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking to Jesus, the founder and perfecter, sa uban nga translation, finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. So klaro kaigsuon nga ang nagpundar ug nag-ugmad niining atong pagtuo mao si Ginoong Kristo ug giugmad niya kini didto sa krus sa Kalbaryo. Kay ang pagtuo nato miabot tungod sa mao nga mensahe ug sa mao nga gihimo ni Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Iyang gisalikway tanan nga mapagpakaulaw ngadto niya ug sa mao nga iyang gihimo human nga siya namatay, nabanhaw, mikayab, balik ngadto sa langit, nagalingkod sa tuong kamot sa Dios Amahan. Nan mao ang sinugdanan nga giugmad niya ang pagtuo sulod sa atong kasing-kasing. So pwede po nato siguro nga maingon nga to lose faith is to lose Jesus, because He is the founder and the perfecter of our faith. Now, kining pagtuo nga iyang giugmad sulod nato mga igsuon o mao kini pod ang hinungdan nganong kita makapahimuot ngadto sa Dios. Kini diay nga pagtuo nga ato nabatunan ginasulayan pod o sa daghang mga pagsulay, daghang problema, moingon nga ato ning tagaan og daghang problema o mga pangitabo sa kinabuhi. Tanawon ba nato og kining iyang pagtuo dili ba mawala kanato? Now atong ninumduman si Job nga grabe ang pagsulay sa iyang pagtuo. Apan taliwala niya itong mga pagsulay, wala di siya magbiya sa iyang pagsalig, sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. Nga mismo ang Dios nga gituhan, igsoon wa gud nato makita. Wala nato makita. Kaya ang Biblia nagiskot nga walay si bisan kinsa nakakita sa Dios. So, walay nakakita. Ang tanan nga nganong nga nagdahig ta, nga nagahimaya ta, nagapasalamat ta ngadto sa Dios, nagtuo ta nga siya may nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod kini sa pagtuo nga atong nabatunan sulod sa atong kasing-kasing. Busa kini nga pagtuo ginasulayan. Apan dunay awhag si Apostle James kung wabot ang mapagsulay sa atong pagtuo, ingon niya sa James chapter 1 verse 2 to 4, ingon niya, count it all joy, my brothers, when you meet trials and various kinds, for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. So igsoon, klaro kayo, nga ang atong pagtuo sulayan. Pero pag maabot na, angay ta di ay nga magmaya, angay ta magkalipay, kay kini dunay dakong kaayuhan. Gilig-on ang atong pagtuo. Og nakita nga genuine ang atong pagtuo gayon, mga igsoon. So, importante kini pagtuo sa atong kinabuhi. Kay mismo si Apostle John nag-mention pod nga kining pagtuo nga atong nabatunan, maora pod ni ang paagi nga mahimo kitang overcomer sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Paano ka magmadaogon? Ang imong pagtuo. Ingon dito niya sa 1 John chapter 5 verse 4, for everyone who has been born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. So
So paano ka magmadaogon sa imong pagkinabuhi, paglawig sa daghang mga pagsulay, problema, katalagman nga nagakahitabo dinhi sa kalibutan? Ikaw magmadaogon lamang pinagi sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Busa importante kaayo kining pagtuo igsuon. Og kung mahimo dili gyud angay kini nga mawala sa atong kinabuhi. Ikaduha nga diskutan ni Apostol Pablo dito sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 13 mao ang paglaom. Aduna bay kalainan sa pagtuo ug sa paglaom? Gani atong kanunay ginakutlo ang definition sa faith dito sa Hebrews chapter 11 verse 1 that faith is the substance of things hoped for. Nga ang pagtuo maoy unod, substansya sa butang nga imong ginalauman. Halimbawa, moadto ka sa usa ka destinasyon, sakay ka sa usa ka sakyanan. Ang substansya aron nga makabot ka sa dapit nga imuhang adtuan, kinahanglan ang substansya sa sakyanan, ang engine maayo, naay gasolina o krudo, o niya ang mga bahin niini naga-function normally aron nga moabot ka sa imong destinasyon. So kini mao kini ang atong pagtuo, mao na siya mupadagan sa atong kinabuhi aron nga katong butang atong ginalauman atong makapot. So kini paglaom igsuon importante pud. Ug kun ato na matikdan nga kining atong paglaom misugod kini diha sa ebanghelyo nga atong nadungog. Miingon si Apostol Pablo sa Colossians chapter 1 verse 21 to 23, and you who once were alienated and hostile in mind, doing evil deeds, he has now reconciled in his body of flesh by his death, in order to present you holy and blameless and above reproach before him, if indeed you continue in the faith, stable and steadfast, not shifting from the hope of the gospel that you heard, which has been proclaimed in all creation under heaven, and of which I, Paul, became a minister. So, unsa may mga butang atong ginalauman diha sa ebanghelyo? Nagalaom ta sa pagkabanhaw nga usa sa mga adlaw dunay pagkabanhaw nga mahitabo. Nagalaom ta sa ikaduhang pagbalik ni Jesus. Nagalaom ta nga mabot ang panahon nga makig-uban kita kag Ginoong Kristo kanunay. O kining butang nga atong ginalauman, ang pagtuo nato maoy mutrabaho niini. Aron nga kining ginalauman nato nga pagkabanhaw, ikaduhang pagbalik ni Kristo ato gayon matagamtaman. Busa pagkanindot igsuon ining mao nga paglaom. Gani ang pangutana, unsa klase nga paglaom ang atong nabatunan? Si Apostol Pablo nag-mention nga ang paglaom nga atong ginabatunan usa ka maayong paglaom. Nganong maayong paglaom kini? Tungod kay gikan kini sa usa ka maayong Dios. Ang 2 Thessalonians chapter 2 verse 16 and 17 nagaingon, now may our Lord Jesus Christ himself and God our Father who loved us and gave us eternal comfort and good hope through grace comfort your hearts and establish them in every good work and word. So klaro kay dinhi nga ang atong maayong Dios naghatag kanato og eternal comfort and good hope. Maayo nga paglaom. Kining maayo nga paglaom igsuon maoy naghatag nato usab og kadasig nga maghimo kita og mga maayong buhat og mga maayong pagpanulti. Busa kining paglaom nga ato nabatunan ato kining dipinsahan. Ato kining dipinsahan. Tungod kay doon na may mga tao nga mangutana may tungod sa atong paglaom. Mangutana sila, ngano nagtuo man ka sa pagkabanhaw? Ngano nagtuo man ka sa ikaduhang pagbalik ni Kristo? Ngano nagtuo man ka sa langit? Ngano nagtuo kag impyerno? Ngano nagtuo ka nga
may tungod sa pagkabalaan. So kining mga pangutana igsuon ato kining madipinsahan. In 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15, mao kini ang giingon. Now, who is there to harm you if you are zealous for what is good? But even if you should suffer for righteousness' sake, you will be blessed. Have no fear of them, nor be troubled, but in your hearts honor Christ the Lord as holy, always being prepared to make a defense to anyone who asks you for a reason for the hope that is in you. Yet do it with gentleness and respect. So klaro kay dinhi nga giskutan nga doon na mangutana sa atong ginatuuhan o kining atong ginalauman nga may tabo sa atong kinabuhi, ang pagkabanaw, second coming, and so on and so forth. Karon kinahanglan nga ato kini nga matubag sila. Apan sa atong pagtubag, ang tambag ni Apostol Pedro mao nga tubagon po nato sila with gentleness and respect. Ayaw po nang tubagon nato sila sa pinulusupo nga pagtubag o sa kanang pagtubag nga kanani ang pinaisog or ginatawag nato nga lisod ko sa litok sa Bisaya kanang tulibagbag ba nga pagkanani ang pagkatubag dili dapat di ay kun dili nga may maayo nga pagkatubag nga doon na to'y pagrespeto. So mao kana ang angay natong buhaton sa atong paglaom. Ato gid ni nga barugan nga matubag nato ang ilang mga pangutana. Kay kining paglaom nga atong nabatunan diha kang Kristo Jesus, mao ni siya ang mo motivate or mo aghat ka nato nga makinabuhi pa kita og kinabuhing putli. Mao ni giingon niya ni Apostol Juan sa 1 Juan 3:3, ingon siya, and everyone who does hopes in Him purifies himself as He is pure. So klaro kayo that our hope in Christ motivates us to purify ourselves more. Nga magbantay ta, maglikay ta, nga makahimo og dautan o butang dili maayo tubangan sa Dios. So tungod ani mo aghat nato nga makinabuhi pa kita nga himpit, putli at tubangan sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon, ato kining ipadayon tungod kay usa na lang ang nahabilin, wala naman tay oras. Ang isgotan nato kini sa sunod ang gugma. So balikon ako nga kining 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 13 nagaingon nga kining tulo ka butang nga dili angay mawala nato mao ang pagtuo, paglaom ug ang gugma. So ato na isgotan ang pagtuo ug ang paglaom, unya ato kining tiwason sunod Martes ang may tungod sa gugma. Ang Dios magapadalangin kaniyong tanan ug igsuon balikon ako ayaw gyud wad-a ang imuhang pagtuo. Kay kung mawala kini samara nga nawala si Kristo Jesus. Ayaw pud wad-a ang imong paglaom. Kay mawala ang imong paglaom, mawala pud ang imong maayong pagbati ug ang imong kinabuhi diha sa eternidad. Kay naglaom ta og langit, naglaom ta sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, naglaom ta sa rapture, daghan tang gilauman. O kung mawala kining paglaom, mawala pod ang atong kaugmaon. Daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan o magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Daghang salamat Ginoo tungod kay ikaw nag-ugmad sa pagtuo sulod namo. Mao na hinungdan nga kami nagatuo kanimo o kini moong pagtuo nakahatag og pagkahimuot kanimo o Dios. Og usab kining paglaom nga among nabatunan nga pinaagi sa ebanghelyo nga naghiskot ka nga adunay pagkabanhaw, adunay ikaduhang pagbalik, naghiskot ka may tungod sa padayon sa buluhaton nga imong gisang-at sa imong katauhan sa paghimo og mga disipulo. Kining tanan nga mga sangon o tahas nga imong gihatag kanamo Ginoo nga naa sa imong ebanghelyo, gilauman namo nga amo kayo kini nga matuman og mabuhat. Busa tabangi kami Ginoo nga kining paglaom nga naa kanamo
amo gayud kini nga madipinsahan o masulti namo ngadto sa uban ngano nga kami nagalaom dinhi. Busa salamat o panalangin ni kami tunan nga adlaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.